Maadjong bungkag Pilipinas so for this video o bali na po kuninjo kung ahata pa dong karon. So karon di ay nakita nato nga video po ko yung dapita kay init ka adyo so nagkaluto na jud kay perting inita. So karon di ay guys uban ninyo nga mga laag na punta karon dito sa barangay Imelda. So karon di ay guys natataron sa barangay Gabi. So shout out de sa barangay Gabi ug sa barangay California kay ang barangay Gabi ug California is boundary na silang duha. So shout out de po sa akong friend nga vlogger sa Gabi si Mark Clifford Lasaka. So kani nga road guys is padung na siya sa Mabuhay. Mabuhay gud kanang mingong Pilipinas mabuhay ereng. Sa ilang barangay guys is nag-ani naman dai po di ay mo nang daghan kaayog blessings na iabot diri sa ilang barangay. Ayaw guys ereng. Bitaw guys kani nga view nato is murag ingon sila nga kani gudong lang view sa bundok mo ni ang panoramic. So karon di ay abot ta diri sa Mabuhay. So mo ni Mabuhay guys ang atbang nato karon is ang San Pascual Agricultural National High School. Shout out dai ko sa mga estudyante dira dapita nga nag-eskwela sa San Pascual Agricultural National High School. Ayaw cool bitaw guys karon guys nagpagas mi kay bara in case of emerge ba bisag mahot dan pamigasuyan ning Artemio. So shout out dai po ko ni Artemio no kay buutan kanin tawhana bisan unay kagas hala biyahe ra gihapon. So karon di ay nagbiyahe na pud ta kani nga road is mo ni na ang lumangog padong sa lumangog. Ayaw ngog ereng bitaw guys karon guys nagalabay ta sa Capayas Dam kay of course padong matas Imelda makalabay jud ta sa dam sa Capayas Dam of course. And then guys atong i-check ang Capayas Dam atong kumustahon tin-awa atong makita guys nga nahubas na siya ang luuya kaayo. Uy Ginoo ko El Nino na ba ni ereng bitaw guys magampo ta kanunay nga unta uwan na pud guys ba pero ingon Ginoo maglibog pud ang Ginoo moingon sila pud init sa pud uwan sa pud maglibog na ang Ginoo. Maong kita mga tawo magtinabangay ta nga ato ang mga basura ug ato mga unsa-unsa pa diha dapat di ilabog-labog dapat ilabog sa saktong basurahan. Magtinabangay ta para di ta mabahaon ereng. Kani guys nga road is mo ni ang palayan so nagvideo ko pala nga sinasunog naman taon gud pud Ginoo ko mao na guys ang palayan man mo dagkot ang mga tao lain pud mo dagkot ang mga ereng bitaw guys uy natinga ko kay ngano nasunog na ang ato ang palayan unsa ba taon abot na ta diri sa Imelda atong makita ang atong mga kauban sa tata og sila Hepler nga murag nay something ilang kitan-aw nga murag sunkiss lami kay sunkiss kay ma-feel ko na murag orange hoy Ginoo ko. So ang atong kauban kay wala makagwanta ni kat na og lobe wala siya nananghid baga siya gnaw kanang kater siya lobe way pananghid labi lagi so Ginoo ko wa man kay mga kauban nga mga kawatan ereng bitaw guys ay nananghid na siya napita kay of course giuhaw kuno siya kay mura siya nang something sa iyang tilaok unja paghuman na magduwa guys of course nagtagay ang mga ereng ito grabe oy isa ka picture man sad po niinom ko guys try ko og inom abi ko kana bitang tuba guys so kapati kisula mag taon og tanduway oy unja pag taon wa gihapon nakuan sila wala sa ilang gibati ba murag wa pa sila natagam ana of course nanganta na po nang video kina po. So shout out dai ko ano yung tuan tagbalay din napita kay mga buutan kaayo kipahigop mig sabaw o unta wa toy mga kuan ereng. Before mag-end itong video salamat kayo sa tan-aw karon og amping ta kanunay permanente sa ato ang mga biyahe.